hatag ka ninyo, Beng. Ako yung lang kwarta gihatag. Tayo klaro ni. Mani Hindi ka klaro ka. mahatag kap. Amo ni delete kap. Kap. Para Ayo, delete ng video kay. Wala na akong gisaligan nga makapadaog sa akong pagkahatag Taga ka imi. kapan. Taga imi. delete mo na mo. Wala ko kuya. Wala hatag ninyo lagi. Ato ni delete. Delete mo ni. Ayaw, i-delete lagi. Mga buwang bumusilong ka mo. Akong ikuan gira para makapar klaro sa kamera. Ya padayon gipot kap. Kap. Kaning duha ba? Sana paglitok ay pagkap-kap ra. Ana po'y bagong problema. Ay, kamu day na day kitang kuan day. Ada din. Tubod kami kap. Ay, Kap, ngayon to kap. Nana po na siya problema kap. nasa problema ninyo. Naman na naman tong motor. Nana sa balay. Okay na nagamit na gid nako. Pero karon kap nana bagay pud ikaw mo ko ba? wala ra okay raman. Pero karon kap dako kay problema na pud kap. Sa may problema din ninyo. Gusto na kong uyab ba pero di mo ko kauyab kap. Kay akong ngipon ba kulang man. Kulang kap. Ay, katong anak ni Paring Berto, nalaga pa ba kaya pong karon? Nabay uyab wala. Minyo naman to kap. Ay minyo na Oh, itong minyo. panghak day. Oh. Pangitaan ta ni dalaga kanang makauyab ni. Uy, babae mong problema. O kap natungtong na lang kog 20 city kap. Wa mo gyapon ko kauyab kap. Sako lagi siguro ning ngipon kap ba nagkulang-kulang na. Magpil ka. Magpamarga kana kap. Pagi nimo adi ka na sayop kap kana. Kabalo naman ko nga kanay mong ipon mga pangagina. Oh, dapat dinjaganan na kayo kap. Nya ako kap. Kamera gyud to kap. Ay. Hello. Ako man baina ba na po ko ito. Ay! Tapo din sa tuyo ko kap. Wala kami duha po. Ah, Lagi po siya problema kap. problema din niya day. Isulti, isulti. Na ako'y uyab kap. Oh. Ibulagan lagi ko kap kay dili daw brace ako ngipon. Iya gusto brace. Magpa-brace ta ko kap niya kay 3,000 man kap. 3,000 lang kap. Hangyo ko 3,000. Higi kap. Mga pila po gason tong imawa. Ako kap kay mga Kalibo lang siguro. unsi yung kangipon may wa sa kuha kap. Oh, sa kalibo. Gamay ra kayo na kap. Mahal ba kayo ang kuan karon marpil kap. Unsi mil kap. Ay, sabat. Sa kalibo na lagi. Sa ipton ko na mong ipon sila pa gisang ni ipon ka ba utong Ah, sagot. sige gana na lang kap kaysa. Sige ba? Kap, 3,000 ako kap. 3,000 3,000 ba? 3,000. Hay sa mas kamera kanang ba kita. Ay, Mira ba? Sinabot na ita. 3,000. Kap, Butan guys, kalibo. kapitan. Butan guys, kapitan. Ah, sinabot na ita. Ya, Kap. Oh, Pasin na mi kap. Oh. Kay magpa-brace pa mi kap. pa yung dugayan. Ah, sino ba? Ato Wala yung kinanglan. Sila ramay na sa kwarta. Sila rin nakakwarta unya kita diri ga. Mugani kita. Cute-cute na ta diri kamera sa iya unya. Na wala tagi itagaan. Nakatunong Katong- duha, kaduha na to kaduha nagbalik ba? Atoon. May pa. Karon Sige, mga dapat tagaan mo bilhin. to. Ta. Wala to. Kap. Say kap ka lagi. Sa may ani kap nga. Tay. Wala Wala mi mo na tagaan kap. Ko ta mi kwarta mo kap. Ah, sa may- Kwarta. O kwarta ko kap Jesus, kay. wa man mo atong nagsaba duha, na. Oh, katong Atong duha duha. kay natagaan na beto kap niya kami wala. Tagaan og kwarta unya kami himo Oh. nya nagkuan sa imo hat. Sige Oh. na. Ako ba yung cameraman niya kap niya. Para lapoy Wa ang man mo. mo nagsaba nga nahatag din ako tanan dito sa kaduhan to magbalik. Wa man mo nagsaba kay nadaan. Ayo kap kay tagay mo may apil kay tagaan mo sila. Hago na ba mi kap Oh. kuan sa imo unya para lang mo Oh, sikat. para ka. makuan ba kay Sila nabi dia rin ang kuan yung nasa natagaan. kuan dia ang imong video. Oh, naraman ang Oh, video klaro niya. kay ang video dia, Oh. nara dia. Ato Ato nang hatag ka ninyo, Beng. Ako yung lang kwarta gihatag. Tay bay klaro ni. Mani Hindi klaro ka kap. mahatag kap. Amo ni delete kap. Kap. Para Ayo, i-delete ng video kay. Wala na akong gisaligan nga makapadaog sa akong pagkahatag Taga ka imi. kapan. Taga Delete imi. mo na mo. Wala ko kuya. Wala hatag ninyo lagi. Ah, ato ni delete mo ni. Ayaw, i-delete lagi. Mga buwang bumusilong ka mo.